Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausapin yung ubus nga lagad nga si Papa Joe. And I'm sure nga nagahuat na sa mga ni atong bagong episode, bagong istorya nga atong ipadangat diya kaninyo nga pinadas o sa sato mga YouTube subscribers. And talking about subscribers, ay mo kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. I'm sure nagtanaw mo diha pero wa pa mo ka subscribe. And kung mag-subscribe na lang gani mo, i-click na lang sa ninyo ang atuang notification button para ma-notify mo sa mga bagong mga istorya nga atong ipadangat diha kaninyo. Og shout out sa tanan natong mga kaigsunan nga nagtanaw na to all over the world nga feeling nila naara sila diha sa Pilipinas but they're across somewhere around the globe. Okay, so daghang salamat sa inyong suporta. Mabuhay kayo. Og anialang gyapon ko kutob sa kumahimo para pag-entertain, paglingaw kanyo para pawa sa inyong mga kalaay. Og katong ginamaminaw sa mga karaan akong mga istorya, i-check og i-subscribe lang sa ninyo ang channel sa ako ang asawa nga si Ate Gems. Ang katabi kauban ni Ate Gems. So, di na ta maglangay og aniana ang ato ang istorya karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Ang atong suwat sugilanon karong adlawa kay pinadala sa tuang subscriber nga si Joel. Dear Papa Joe, mayang adlaw nimo gilabi na sa mga subscribers and followers nga pirming nagsunod sa mga istorya sa kinabuhi o gugma nga pinadala sa mga lain-lain katawhan nga mga letter sender around the globe. Just call me Joel. O kini akong istorya, nagsugod niya itong pagmatngon pa na kugbuot nga mo'y akong playground ang dump site. Yes, Papa Joe, pobre kayo mi sa among pamilya. Matod pa sa akong mga ginikanan ang ilang kapobre na mana pa nila o nasunod pa nila sa ilang mga apuhan. Nga diha nagyud nagpuyo sa tiilan sa may dakong dump site. Pamasura ang ilang nabuhian sukad pa sa una. Hangtod nga maoy akong namatan ang pagpamasura lang gihapon ang panginabuhian. Sa basura, naay kwarta. Matod pa sa akong mga ginikanan ug sa mga silingan namo. Nga pareho ra pud nang pangita sa mua. Kinsa man gud ang ganahan mo puyo ditong lugar nga matimahuan nimo kada minutos o kada oras o kada adlaw ang very unpleasant kaayo nga baho sa tibuok palibot. Pero sama na mo nga pobre kundiin wa mi choice kay mooy among nabuhian, wala na mi arte-arte. O sa tinod lang, wa na mi natimahuan nga false smell. Instead, mas humot kaayo na mo ang kadakalkal na mo o basura o niya makita mi mga gamit nga gipanglabay na o dili na mapuslan. Ang di na mapuslan sa uban, heaven na kaayo na namo. Amo pagani ng ilugan, Papa Joe. Pipilapod ka pamilya ang namuyo dool sa maong dump site. Sama na mo sa kuang pamilya. Ang among mga salingan ng mga bata, sila ang ako mga playmates. Og ang among playground, mao ang basurahan. Si Leia, ang akong pinaka-close nga bata kay sa tanan siya man pud ang pinaka-kulit. Og di ko ganahan ni Leia kay samukan ko niya. O samukan ko niya. Labi na og naami sa dump site. Ako magod Papa Joe, seryoso kay ko nga mangalkal og di pareha ni Leia og sa uban namong mga amigo nga sagulan nila og duwa-duwa ang ilang pagpamasura. Sama na tong niya tong usa ka adlaw nga namasura mi. Kailara na ako tanang bata kay mga silingan raman mi. Nagsigit sila sa kalipay pagkita nilag plastic nga pinutos kay dunay pagkaon ang suod niini. Nakita na ko nga nagdagan si Leia paingon sa kong nimutangan.
Joel, Joel, dali, kay nailit yung manok, mga unta. Matod pa niya, Papa Joe. Kana mga nilabay ng mga sudan labi na o napay sobra-sobrang unod, heaven na kaayo ang mga bata nga mamasura. Kisay dili lamian og litsyon manok. So nisunod ko kang Leia nga nipadong sa mga nag-alirong nga mga bata. Oh, Jewel, imo ni oh. Paas sa manok. Kana mo imo kay pilian ra ba kay ka? Matod pa ni Lucas diri kanako. Gidawat nako ang drumstick nga daghan pagunod. So wa pa na og giingkit ako sang gisimhot og dili pa badaot. Kay di magyukumukaon og makatimaho na kung napanus na ang maong pagkaon, Papa Joe. Pero si Leia o nga mga bata, ilarang kanon bisan og medyo daot na ang pagkaon. Muna'y rason nga ila kong lainan og pinakanindot nga bahin. Ingon ana ko nila ka-love, Papa Joe. See, bisan og mga bata, mga basurero lang kami og mga kabus o yamot, wa mag-eskwila, pero kabaw namin mo bati o care sa usag-usa. Ang buto ko sa'y naanak ko nga ilang medyo kong pinangga. Murag ako'y ilang unahon. Sama na itong nagkalkal sila o sa kaputos nga puros mga sinina. Mga t-shirt o shorts o karsonis. Ako yun ang ilang ipaunag pili sa akong gusto. Kaninga short pants, Jewel, o bagay kanini mo. Matod pa ni Leia rin ako. Gipilian ko nindot ni Leia nga parisan sa t-shirt o short. Unya, sila na dayon ang nagbahin-bahin sa sobra. Mga 9 years old ko niya ito o wa pa makatunob o iskwilahan, Papa Joe. Sila si Leia, Lucas o guba pa mga bata. Sama po na ko wa na sila'y panahon nga mangandoy pa o mga bisyon nga makaiskwila. Usaray among tinguha kada adlaw. Kana, mao nga maka-jackpot me. Makita og basura nga dagko og value. Inigda na mo sa junk shop ni Noy Tasio nga mamalitay sa among mga kinalkal ng mga basura. Joel, happy birthday. Dawata ko regalo ni mo. Nakalita na pugkog kalit sa pagbutho ni Leia sa ako ang likod. Unya, napa siya bit-bit nga bouquet of flowers. Abutong ko sa okasyon sa nilabay ng mga adlaw kay purti mangyudaghan ng nilabay ng mga buwak. Sayang gani kayo kay nindot kayo mga design sa mga bouquet sa buwak. Dili man ako birthday ron, Leia. Mga tabi di abi, ay ko distribu ah, kay busy ko. Matod ko pa niya daog abog nga to kaniya. Arti kay ka Jewel na ko eh. So kung mo na nga di ni mo birthday karon, kano sa mong birthday? Pangutana pa niya. Who knows kano sa akong birthday? Nga sukad-sukad, wa magkukasuway og birthday. Nga birthdayan ko sa kong mama og papa. Kaming tanan sa kong mga igsuon, walay birthday. Og sa tinuod lang, wa gani ko sure og kung nahinumduman pa ba sa akong mga ginikanan ang akong adlaw nga natauhan. Mahibawa og namo og dunay okasyon sama sa Valentine's Day or Mother's Day or Father's Day kay after og usa ka semana mapuno nagbuwak ang tabakanan og basura, Papa Joe. Way bata nga ganahan mamunit og mga buwak kay saom na namo nga di man mahalin. Pero si Leia mamili dahil na siya pinaka-prisko, pinaka-gwapang buwak. Dayon iyan ang tapukon unya muduol na ako og iyan ang ihatag na ako ang maong mga buwak. Ako italikdan si Leia. Uhan ako dawata ang mga buwak nga iya untang ihatag na ako. Nangusmo siya sa kalagot. Nitalikod og gilabay ang gikuptan ng buwak og nasagol na po balik sa mga basura. Imo na tatong gidawat by Jewel para di masakitan si Leia. Nadungo ko pa nga suti ni Lucas Drica na ako. Ako pa siya gitubag nga, ano masakitan mas Leia o di na ko dawaton? Natural na masakitan siya nimo kay di na klaro nimo nga nakagusto na nimo siya bay. Tubag pa ni Lucas. Kabata pa na mo, ano mga butanga niya, bisan ang gamay, wa pa na sa akong una-una. Muna'y akong gisulti ni Lucas. Ang suod sa kong utok niya itong mga gayuna, maunga mamasin nga makita o dagong value ng mga basura. Ugawas pa ana, doon ako'y laing wish. Ngunta, makita ko usa ka sobre nga kwarta. O di ba ka gold sa basurahan para mahawas mis kalisod? Makabalhin mi og lugar o maka-eskwila ko. Balik ta ni Leia, Papa Joe. Bation ba ako kakonsensya o gamay nga kaluoy ka nang magpapansensya na ako pero di na ko tagdon. Pero nakaayo lang niya kay di siya magdumot. Kung karon, nagludluod siya nako, sunod adlaw, mawa na. Maulian na po dayon siya.
Pagkaugma sa buntag, dihay mga batang nagsyagit gawas among barong-barong. Si Lucas nga nagdrive sa iyang sikad nga kinit-an rapot sa may basurahan, guba na ang sikad mong gilabay na ganis sa basurahan pero napunitan sa iyang papa o giayo hangtod nga nidagan kini og balik. Ang maong sikad mo ay sakay-sakayan kung mo at tumiog mga subdivision para mamasura. Sakay ni Lucas, sa iyang sikad mo si Leia nga nagpanawag sa kumpangan. Mga tudo kumiso sa ka-subdivision kay adlaw man to nga Martes. Unya, kuhaon ang basura sa garbage truck kay Miyerkules, bali unhan na mo ang garbage truck para maka-jackpot. Kibaw na mi sa mga shortcut o asa ang agianan para makasud mi sa maong subdivision, Papa Joe. Si Lucas ang nagtindak sa sikad samtang kami ni Leia nagtapad sa pagsakay. Gwapuhan ni mo, Jewel, uy. Gisuot lagi ni mo imong bagong sinina, matod pa ni Leia nako. Ang iyong gipasabot nga bagong sinina mo ang bagong kinitaan nga nilabay sa basurahan, Papa Joe. Si Leia pagani nagpili niya to para iyang ihatag nako. Si Lucas ang itubag sa gisulti ni Leia din nako. Naabiya na siya i-cross sa subdivision, basin pa di ay mapansin na siya. Karon kay nindot ang iyahang gisulob, matod pa ni Lucas nga nagkatawa o niya gipakusgan og tama ng pagtindak sa iyahang sikad. Dili man kay to high-end nga subdivision mo nga makasudsud rami. Kay dili man mi makitaan sa guard kay lahi man ang among agianan. Naramay laingot sanan. Para makasud nga di mamatikdan sa guard. Paspas ang among mga lihok nga nangukab sa mga garbage bins sa matagbalay nga among maagian. Napay mga buutan nga mga homeowners nga di sila masuko ugo kayo ng ilahang basurahan. Napoy uban nga stricto kayo o gilaming abugon kay di sila gusto nga ukayon ang ilahang basura. O sige Jewel, liya na tas paborito ni mong lugar o. Ibiling ka na mo din niya kay kami ni Leia at umi mangukay sa unahan. Matod pa ni Lucas kay kaybawa naman siya. Nga mo'y among naandan nga adturgy ko sa mong area magtuyok kay mamasin nga makita. O mga batanon nga gwapa. O makita na ko ang dalagitas at nga gwapa nga si Rachel. Good luck by Joel. Hinaut pa nga, may laila na nimo karong adlawa. Matod pa ni Lucas nako. Nga nagkatawa lang gihapon kay kadasungog niya nako. Samtang ang naong niliya, kusmod kaayo. Wa siya malipay nga, doon ako ilang babae nga gusto na kong makitaan. Sa status sa pagkabutang sa kinabuhi, kay baw ko asa mo lugar. Wa ko ilang tuyo kang Rachel. Wa ko mga ambisyon nga magka-istorya man lang siya. Kay baw ko nga imposible. Pero namasin ko nga basin og milagruhan gitong adlawa kay ni gawas man si Rachel sa ilang gate. Nagbit-bit og itong nga plastic unya ni padung sa ilang garbage bin. Tungo sa kahadlok ni tago ko sa ilang basurahan. Nagkunsa mga diha, pangutana pa ni Rachel nako. Mamasura, namasura day ko. Ah, mamasura ka? Sige, panguhaalan na akong ipanglabay oh. Okay naman na sa kong mama. Padayon pa ni Rachel. Mabuti first time nga nagkakita ko niya o nakitaan ako siya sa duol. Nga usa ka dupar yun ang kalayon o gwapa kaayo siya. Di ka siya puti pero hamis kay panit o niya medyo kulungon ang iyang taas nga buhok. O niya ningon pa siya nako nga di sa ko palakon kay napa siya ihatag nga basura ba kaha nako. Nibalik sa sud sa balay si Rachel o niya paggawa siya nagbit-bit o daghang mga plastic, mga tuluka plastic. Oh, imuha na niyo. I-donate man tanas kung mamas mga nasunugan pero wa na dayon, wow ka ba o nga no? Ako mamam po niingon nga ipahatag nilang kunas mga basuriro. Timing kayo mong pag-ari, matod pa niya. Ang gidawat ang mga plastic bag, unya niingon ko niya nga, salamat kay Rachel. Nasyak niya mga mata. Ganun kailan man ka sa kumpangan? Pangutana pa niya. Nagkabuang ko pangitag rason, pero diha na sa mong duol sila si Lucas o si Leia. Si Lucas ang nitubag kang Rachel. Nagpangutana, gina siya dres palibot. Ingon ana siya ka special ni Joel. Dako kay nang kalipay, nakaibaw siya imong pangan, matod pa ni Lucas. Murag natunaw ko sa kauwaw sa kong gibarugan o naglakot kay ko kang Lucas kay iya kong ipakauwawan at tubangan ni Rachel. Si Joel na imongan, relax lang Joel, oy. Ayaw ka suko sa imong kauban. O may dautan na makaibaw ka sa kong pangan. Sa tinod lang, sige man po kukabantay ninyo nga muagi mo dres among tungod, matod pa ni Rachel. Awag ito bags Rachel nga, salamat ha nga, wala ka na suko na mo, pasensya kayo sa
akong mga kauban, ma'am. Matod ko pa dayo na nanghid nga manlakaw na mi. Di ang medyo nakalayo na mi. Niya pa si Rachel na mo, ningon nga, kadyot lang kuno kay na siya isulti na mo. Kaming tulo, si Lucas, Leia, nagtanaw kang Rachel nga nagdagan paingon sa musikan. Ayaw kong tawag ang mamoy, kaya di mami dato. Ang akong mama, katabang lang mi, anang baya. So pareho na taog kahimtang natuoy sa kinabuhi, matod pa ni Rachel. Unya, nangutan na siya sa among pangan tulo. Nakilamano siya namo, tagsa-tagsa nila ni Lucas, Leia, unya, darin ako. Magkita pa ta sunod si Mana ha, inigbalik ninyo diri ha. Matod pa niya nako og nagpahiyom. Dungan sa pagtunol si Ampad, nauwaw kay ko niya itong higayon na kay nahikapan yun na ko Ampad ni Rachel. Bisan pag-ingon niya nga pariho raming pobre, pero lahi yun mi. Kaya nga kong pad, napuno sa kubal. Bulingon pa kaya nga kong mga kuko. Pero wa hugawi si Rachel namo. Butan kay siya, ugmoy nakapasamot sa akong gusto nga to niya. Sige, Rachel, magkita ta sunod semana, matod ko pa. Unya nang lakaw na mi, o gitindakan ni Lucas o kusugayo ang iyang sikad kay nakita na mo ang guards ilang subdivision nga naglakaw paingon na mo. Nakabalik na mi sa lugar nga mong gipuy-an, nga mura gibayo ko sa kalipay kay dilira ako ang nalipay, hangtos lang Lucas o Leia, kay dili sila makatuo nga nakiglamano nila si Richie. Samtang ako excited nga moabot ang sunod semana para makabalik na mi pamasura sa ilahang subdivision para magkita na pud mi ni Rachel. Pero wala ka na may tabo, Papa Joe, kay niabot ang niabot ko sa amua ang usa sa amuang paryente sa kong papa og nibalita nga na ako noy usa ka NGO nga nangita og sponsoran nga makaeskwela. Pero usa ra ka pamilya, usa ka member lang ang dawaton. Ang ako mga maguwang di ginahan mo eskwela kay wala na daw silang linya nga mo eskwela pa. Ang ako pod nga usa ka manghud kay gamay pa, so ako ang ni-qualify. Dila na ko isulti ang maong NGO, Papa Joe, basta nag-finance nini kay mga foreigner nga gustong mugasto og pagpaskwila og mga pobre nga mga bata. Nasapawan akong kalipay sa panagkailan namo ni Rachel. Nabalhin nga to sa akong damgo nga makaeskwela. Tuod man, gidala ko sa akong iyaan sa laing lugar, sa Pilipinas nga layo sa Mua. Kay tuwa man dito ang office sa NGO. Gipapuyo ko nilang usa ka apartment kauban pod ang uban pod ng mga scholars o kasagaran sa mga kauban ng mga bata dito kay mga orphans. Gikan sa pinaka-pubre nga pamilya, ang uban, mga libot suroy. Nabaguhan gani ko sa kinabuhi nga magunit og lapis og papel. Naanad maguko nga sako sa basura ang umitbiton permi kada adlaw, Papa Joe. Di pod sayo nang akong gibati nga kamingaw sa akong mga ginikanan og pamilya. Labi na gyud sa akong mga kauban nga mga batang mga basurero. Labi na gyud sa kulit kayo nga si Leia. Surprisingly, wa kay ko nakonuna kang Rachel. Siguro tungod kay di man gyud siya mawi akong kauban kada adlaw. Lahi gyud ang akong pinagsamahan sa mga bata sa dumpsite. 10 years old ko nga eskwela sa grade 1 o kisay magtuo nga after 6 years mo graduate ko elementarya o niya after 4 years mo graduate ko high school. After high school, niko ako kurso sa college o nakahuman ko sa akong pagtuon. Nakahilakyo ko pagkahuman na ako og eskwela. Nabayra na ang akong kamingaw sa pilakatuig nga wa ko'y uli-uli sa mua. Pilakatuig na ko nga wa na ko makiti ang akong pamilya o mga higala. Dako kayong pasalamat sa maong organisasyon nga mo'y nigasto sa akong pag-eskwela. Out of 17 ka mga bata nga mo'y akong kadungan niya itong gamay pa ko, 5 ra kabuok ang nakalampos sa college kaya nga ba nihawa sila kaya di makagwanta sa kamingaw sa ilahang pamilya. Ang uban wa kasugakot sa leksyon. Basta mahagbong manggod, ma-disqualified ka. Papulion ka. Ang uban kay nagminyo asad sa ilahang naila-ila dito sa suod. Pila ra may istorya nakapauli ko sa mua pero dili na sa dumpsite kay namalhin na sila ni mama ug papa sa lain lugar. Kay nakatrabaho naman ang ako mga maguwang ug maayong trabaho ug siya mo'y nahimong breadwinner sa among pamilya. Pero diyang nakagraduate na ko, og nagtrabaho og nindot nga trabaho, ako na pud ang take over sa pagka breadwinner sa akong pamilya o sa among pamilya. Pag-uli na ko sa amua, una na kong ipungutan na kung asa na sila si Lucas og Leia. Uguban na kong mga kauban sa dumpsite sa una,
Pero matod pa sa kong mama o papa nga nag-iahay na po pamahawa ang ilang mga pamilya. Pagkaibaw nga ibalhin na sa lain lugar ang maong dumpsite. Kay tukuran na og building. Pero ako mo give up og search nila Papa John. Si Lucas kung ibaon nga nag-drive kini upang pasahirong nga van samtang si Leia ni abroad na kuno. Okay na mong kahimtang sa pagpuyo niya ito. Di na kakatuka. Di na basuriro. Pero ang wala nag-expect nga kaburing man di ay sa kong life nga trabaho, balayra, pirmi. Muna akong rota. Wa po ko'y love life. Niya itong mga higayuna. Usa ka gabi niya ito di kalit nga ni text sa kong cellphone. Usa ka babae nga nagpailaila nga si Rachel. At first nakalimot na ko. Wano kay numdum o kinsang Rachel. Pero pag-ingon niya nga Rachel ang batang babae sa subdivision nga amuhang pamasuraan sa una, nikalit dayon yun o kakulba ang akong dughan. Uso naman ang video call niya to pero ang gamit na ko kay dili pa pang Facebook. Kundili o dili Facebook, kundili mag-chat lang sa Yahoo Messenger. Mag-video call me sa Yahoo kada gabi kay matod pa niya maoray iyahang vacant time. Kay naako na siya sa gawa sa Pilipinas. Overseas worker ko na siya sa Taiwan. Mao'y ang gisulti din ako. Ako siyang gipangutan na kung din siya nakakuha sa kong number o ganyan tubag kay nag-search daw siya. Nanay Facebook niya to pero ang mga tao mas gusto gamiton ang Friendster. Ako gipangutan na si Rachel unsay iyahang Friendster pero matod pa niya wa ko no kay di niya hilig. Mag-schedule kami og time kada gabi para mag-video call pero during sa mong video call, di maklaro ang iyang naong kay paong-paong ang suga sa iyang kwarto. Sa tinod lang, mag-isip ko picture out unsa gyud ang iyang itsura kay di man kay maklaro sa camera. Pero mas kusog ang iyang background music. Kada istorya na mo, may ako madunggan nga kusog kay nga instrumental music sama sa Ballad of Adeline ni Richard Clayderman. Marriage de Amor o canon by Patchable. Mamsuno na siya. Usahay madungan ako ang piano nga kanta o kinumpos ni Mozart. Uguman pa ang mga classical music nga puros mga instrumental. Kung ako'y pabutuan, gusto na kong patio ng iyang background music kay saba o di halos madungog ang among panag-istorya. Kano sa di ka mo pauli dito sa Pilipinas, Rachel? Pangutan na pa na ako niya. Usa kagabiin niya nang nag-chat-chat ni duha. Sa sunod buwan, naan ako diha, tubag pa niya. Nalipay ko gikulbaan siyang tubag. Kung mao na, makita na data. Ako'y tagbo niya sa airport ha? Matod ko pa niya. Nisugot siya nga ako'y mutagbo niya sa airport. Ako gudayon nga gikontak si Lucas para abangan nako ang iyang V-hire. Kaya itong higayuna, nag-drive naman ng V-hire si Lucas. Excited na kayo ko nga muabot ang date sa arrival ni Rachel. Nag-gym ko kada adlaw para nindot yung lawas. Nagpa-facial pa ko o nagpa-derma ba? Kunya, nag-shopping o mga bagong outfit. In short, grabe ang preparasyon sa pag-abot ni Rachel. Kaming doon ni Lucas, niya doon itagbo kang Rachel sa airport. Kay matod pa sa kong amigo nga gusto po siya nga makakita ni Rachel kay di siya makalimot niya itong mga basuriro paming duha. Kunya, gitagad yun mi ni Rachel. Pila na may istorya ni chat na si Rachel nako nga naanak ko na siya pero nidiritso na lang siya sa parking lot sa airport. Naglibog mi ni Lucas kay wamang yung mikakita nga niagi sa arrival si Rachel nga diha na mag-admin na nag-atang sa tubangan. Basin nalipat na tubay. Matod pa ni Lucas nako. Dayon nagdali na mig ng lakaw paingon sa lapad kay nga parking lot sa airport. Nagbarog na lang gumindua. Kay wa may gisulti si Rachel ang asa siya. Ang iyang text na mo nga nakitaan na kunumin niya kamindua ni Lucas nga nagbarog. Siya na lang kuno ang muduol. Sumoto pa pa diyo pila ka minutes ang nilabay de babae nga naglakaw padung na mo. Hamong giklarog taman kung kinsa mo babae nga nagkatawa nang daan nga napagani sa layo. Mauna na si Rachel ba, Joel? Murag lahi lagi. Pangutana pa ni Lucas nako. Sakto si Lucas. Lahi lagi kayo ang among imagination nga guwapa, taas o sexy o gamis. Ang babae nga mo nakitaan, dili man po dinon batignaw. Di po misigurado o siya bagyo tong batang babae nga among naamiga pila nakatuig ang nilabay. Ingong ka ba, Joel? Nag-video call mo. Wala ka kita siyang naong? Hinay pa nga pangutana ni Lucas na ko para di madunggan kaya nagkaduol na si Rachel na mo. Tinood nga nag-video call me. Pero matagabi, unya ngit-ngit pa yung kayo, di maklaro ang iyang naong. Unya di po may makatarong storya kay saba kayong background ng music. Sigurado ko nga siya ang akong ka-video call kay maumang naong nga.
Pero ako ma-expect nga lahi kay siya sa personal. Medyo tambok ko na mangod kayo yung lawas o dag ko na kigbukton o paa o batiis. Hinoon, taas siya gilong. Nga, taas nga taliw-tiw nga, moya ko naibgan niya, niyatong bata pa siya. Maro manggihapon, Papa Joe, pero lahi na yun ang iyang purma sa iyahang panamit. Kay simple nga karsunis o blouse lang ang iyang gisulob. Munang diligikan sa abroad, unya ang iyang panit nilipod hamis. Labi na ang iyang now nga doon na mga lubak-lubak, agi o pimples o acne. Hello guys, kumusta? Lucas, matod pa ni Rachel diyang nagkaduol siya namo. Isip mga gentleman o polite nga pagkalalaki si Lucas, genuine ang iyang pagtagbo ni Rachel. Ay, mahirama mi Rachel, kumusta ang biyahe? Tubag pa ni Lucas nga, nitubag po si Rachel nga okay lang kuno ang iyang biyahe. Among ipangutana si Rachel, asa yung mga bagahe? Ugmatod pa niya nga, kanto na daw ang iyang dala, nga backpack, mora kuno'y iyahang gidala. Sa balikbayan box, naan dito ang iyang mga bagahe. Among namatikdan ni Lucas nga, very friendly o galante kayo si Rachel kay di nakasakay na mi sa van. Nangagadayin si Rachel na mga mangaon mi sa usa ka restaurant nga, kanang nindot yun kay ba? Mga gidala na ko siya sa medyo mahalon nga restaurant. Kay plano na ko nga, ako ang mubayad. Pero ni-insist good siya nga siya mo bangka kay gikan ko kuno siya sa abroad. Guys, i-uhay lang ako nyo pa sa lubong ninyo ha, kay mas naon na magugugabot kaysa ako ang nga gipa balikbayan box, matod pa niya. It turned out nga okay kayo ikauban si Rachel. Doon ako nagkausaban ng iyang physical appearance. Di na siya katong babae nga super attractive, pero she's kind and funny. And sweet po kayo siya namang duha ni Lucas. Nagpahatod si Rachel sa kalugar pero sa daplin sa karsada lang kay siya na lang kuno ang mulakaw paingon sa ilaha. Huwag amo po girespeto ang iyang gusto. Pagkagabi pa doon ako matug, nag-chat-chat mi ni Rachel unya huwag ko makagwanta huwag ako siyang gitawagan sa Yahoo Messenger. Kaya but ba nga kalit man ko nga gimingaw niya. Gusto ko nga makita niya ug makadungog sa iyang tingog. As usual, ngit-ngit gihapon ang room unya nagtukar gihapon ang background ng mga instrumental music. Pagkaugma nakita mi ni Rachel, nangaon sa gawas unya nag-stroll sa mall. Pero sunod nga mga adlaw, wa na mi nagkita. Kay busy kayo ko sa akong trabaho. Mula ko na ibawaan nga sila si Lucas ang nagkuy-kuyog. Sakay sa van nga gidriva ni Lucas. Pero kung nasakitan o nagselos nga sila na ang nagkuyog-kuyog. Yes, minyo na si Lucas. Ug doon na anak pero buwag na kinis asawa. Ug nakila ko ni Lucas nga dali ra pud ma-develop og babae. May nalang pagka-weekend, adlaw nga Sabado, ni text Rachel na ako nga magkita. O nakikita siya na ako. O nagkita miso sa kamol o nangaon. Dahil na nanaw may uksini. Dito sa sinihan, akong gikuptan ang kamot ni Rachel o guwaman po siya mo reklamo. O tungod kay tugnaw man kayo ang aircon sa mong sinihan, ako siyang giagbayan o gikabig sa iyahang, o ang iyahang abaga sa akong abaga. Para ipasandigsan. Wala na yun. Na-inlove na ko ni Rachel. Gusto na kay ko nga manguyab niya pero nagpanagan ako kay wako kabaw kasi tinood sa nilang status ni Lucas. Tungkol sa mga sitwasyon nga murag doon na nilamat ang mong friendship ni Lucas, tagsan lang kayo siya mo text na ako. Unya, ako po, di nasag ko mo text niya. Nga naman saan nga magkapariho pa magiging babae nga magustuhan, oy? Tautawad namin nga doon ay silent nga misunderstanding ni Lucas. Kay ako manggod na ibawaan nga kung di mi magkuyog ni Rachel, silang duha ang magkuyog. Nagkita lamig balik pag-usab ni Lucas, diyang nabot gikan sa gawas si Leia. Nag-abroad po di si Leia o nakauli siya pag-human siyang contract. Nagsabot sa mga magkita aming upat kami ni Rachel. Una ko naabot sa restaurant nga mong ikasabutan nga mag-abot o niya pagkatotood, naabot silang Lucas o Rachel. Obviously, nagkuyog sila Papa Joe. Unya halos magsunod rapod silag abot ni Leia. Nasya ko pagkita sa itsura ni Leia. Puti kay siya ug slim kaayo unya straight kayo buhok nga nagsinaw-sinaw pa. Sa kaitom ang iyang very shiny hair. Pagkita na ko ni Leia, niga ko siya nako kay gimingaw kuno kay siya nako. Nibeso-beso pod siya ni Lucas. Unya nitubang siya kang Rachel unya nagstorya sila sa ilang mga kagahapon. Labi na niya itong namasura pa mi sa subdivision nila ni Rachel. Di ko di malimtan ang nindot ng mga binuhatan sa tao bisan pa
ug unsa pa mo kagamay niyanto. Asa gani kagikan nag-abroad Leia? Pangutan na pa nako niya. Sa Taiwan, tubag pa ni Leia. Ha? Kumao na, pareho ra demo Rachel sa Taiwan mo po na siya. Nalipay si Leia nga nakadungog nga pareho ra sa lugar nga gitrabahuan ug nangutan na din siya ni Leia asa dapit sa Taiwan. Pero wa makatubag si Rachel. Instead, yung gidivert ug laing topic nga murag klaro nga naglikay siya nga maistoryahan ang Taiwan. Kalit nga doon ay niristro sa akong utok, Papa Joe, ang gipang tagpi-tagpi nga events ug mga nahitabo sukad pag-contact ni Rachel nako ug hantod niya itong higayuna nga naan siya sa akong atubangan. Ako kikumpara ang ilang purma ni Leia kay pareho man kaha sila nga gikan sa Taiwan. Nauna lag-abot si Rachel ug mga pila kasimana. Pero kung tan-aw ni mo silang duha, mahalata ni mo nga gikan sa laing nasod si Leia while si Rachel mura ra mag-gikan sa bukid. The way siya manamit ug sa iyahang panit. Bisa nagtagsa-tagsa na magpamauli, naabot na ko sa mua pero wag yapon mawa sa kong pangulba sa dughan. Ako kitextan si Rachel nga nag-chat me o nga mag-chat me pero wag siya mo-reply na ako. Ako kitawagan ang iyong cellphone pero di naman mo ring ang iyong cellphone. Pag-aog masayo lang gihapon ko nitawag ni Rachel kay mo'y among sabot nga magkita mi early in the morning para bayaran ko niya siyang nahumam na ko nga 80,000 pesos. Yes, Papa Joe. Nanguam si Rachel na ko og 100K kay iya ko nung gamito nung puhunan siyang lending business og bayaran ako nung kunya dayon sa adlaw nga iyang gipromise na ko. 100K unta ang iyang hulman pero ang akong kwarta niya itong tinigom di man kaabot. 80 mil ra ang akong gipahuam niya. Kaya ni promise mapot siya nga iyahang bayaran katong adlawa. Ngayon, di promise na ko. Pero di na siya mukontak, Papa Joe. O di na saan ako siya makontak. Ah, base naglobat lang or busy. Or base niya to siya sa lain lugar nga away signal. Padaya lang giyapon ko, text niya hangtod nga pagkahapon pero di na yun makontak ang iyang cellphone. Unya, sa iyahong messenger pod, nag-offline na siya per me. Ang kunong kusukad nabot si Rachel sa mong kinabuhi ni Lucas, di kayo mi mag-communicate sa kong amigo. Purag doon na mi silent war nga kami rin na kaibaw. Pero wana ko kagwanta o nanawag ko kang Lucas. O ba Joel, nawag mo lagi ka? Tubag pa niya nako. O lagi bay? Mutanaw na ko ni mo o nagkuyog ba mong Rachel karon? Tubag pa. Nako niya. Dali nakatubag si Lucas nga wala sila magkuyog, pila nakaadlaw. Pila kadlo naman pud mi nga wasan magkuyog ni Rachel bay, matud pa niya nako. Last nang natong pag-abot ni Leia, mo putoy pagkita namo usab. Dako kay ko pagpanghupaw og bisan una sa pikas linya si Lucas nagabantay siya nga bothered ko. Nakay problema? Pangutana pa ni Lucas nako pero nitubag ko wala. Pero ningon siya nako nga naa ko na siya problema. Kay wa na siya ikarimit sa abangan sa iyang van nga gidriveban nga giwam ko no ang kwarta ni Rachel. Unsa? Pila man po'y huwam ni Rachel yan ni mo ba'y? Pangutan ako pa, nga to niya. 4,500 raman ni noon kay huwams ko'y kwarta nga dako nga ipahuwam kay 20K manong tayong hulman. Para daw sa iya ang lending business daw ko no. Bayaran na daw ko no kunya dayon. Pero hantod ka ron, huwamang gihambo ko bayari. Murag naglikay-likay naman gani ni. Matod pa ni Lucas. Mura na jugo kabut hunun sa kabalaka kung ang 4,500 nga huwam kang Lucas gikailikaya ni Rachel unsa nakahaang 80 mil. Pagkaugma, sige pa kong kontak sa number ni Rachel pero di na gid makontak, Papa Joe. Nitugan na lang ko ni Lucas nga nagpahuam ko kang Rachel og 80K og nasyak siya kay si Leia ni Sulti ko nun niya nga maupod gani panagkita pa nila ni itong gabi una. Nag-abot ming upat pero giwaman po di siya og nakahatag siya og 6,500 nga maumang sa iyang cash nga dala. Mga usa kasimana naming pinangita ni Rachel. Wala na, Papa Joe. Nawa ang amurong buwa. Nadagit ang among kwarta. Mayo ang ilang duha kang Lucas kay Gagmayraman. Pero ang akua, dako-dako gyud. Tinigong pagyuto nako. Hinaguan in taon to nako. Ang tanan nga sintimo niya itong kwartaha. Naskaming tulo ni Rachel o grabe mo dagpasakay bayhana. Murag professional swindler naman siguro to siya. Kay karon lang baguhay lang aduna mi nabalitaan niya nga di lang kami diay ang iyang giscam daghan pa para ni mo Rachel kung makadungog ka ani imong oh kaning imong istorya sa channel ni Papa Joe iuli taw ng kwarta nga among hinaguan pero I doubt og mauli pa to namo or kanako
ay daot og doon na pa'y nabilin nga konsyensya ni Mudia sa imong kasing-kasing. Feeling ako, Papa Joe, planado na ganyan tanan ka itong pagpakita niya namo kang Lucas. Kami po ang mga ilarunon kaayog dagway ni sakay po dayon mi sa maong na-scam o isakay po mi sa maong pagpangilan mo nga na-scam hinoon mi. Well, ako na masulti yun no, nga di tanan karon nga nananaw sa YouTube channel ni mo, Papa Joe, nga ayaw yun mo pagpailan. Saka na magpa-sweet-sweet ninyo nga mga babae. Labi na, huwakin nyo mailhi ang tao. Daga na kayong scammer karon, daga na ang mangingilan. Ayaw mo pabiktima. On the lighter side of my story, di pa kayo ko matawag nga talunan kay as of now, nagkamabutihan na mi ni Leia. Ako siyang ipanguyaban o iya mampu kong gisugot. And right now, happy ming duha sa mong relasyon o nagplano na mi nga magpakasal kung makatigom na kong balik o kwarta, Papa Joe. Well, thank you so much, Papa Joe. Di rin lang kutob, di na ko tasun. Dagang salamat. Basta mauna ka itong mga boys, ha? Dili na ta magpa-scam. Imo magtatampo, Joel.